Uy, buang. Matagak ka ni ka ng buang nga ka. Samot ko ka kabuang. Problemahan ni asa namin tao na kong asawa. Ay, plastic nakit ano dito sa rikli. Naghilo pagyapon eh. Sus. Pangutana na kung ginikanan mo. Mga dito eh. At muli sila haday dito. Sabi ano. Nag-post-post na ko dito sa Facebook. Sus, daga na kay share. Oh, 100 shares. Sana. Diyan nakakita. Asa na yung asawahan ako. Kita ni wala na ba ito? Ang nakaka-on in town eh. Sus, kay kuha na nakaka-on. Sus, in town. Problemaha. Ano ning layas masad na siya? Ay, pag bubog to por sa daan niya. Ay, layas man ni noon. Tugsok. Sabi rin. Tugsok ka. Tugsok ka. Tugsok ka. Buang nga ka nga magpatugsok ng taong ka na ko nga. Ako yung asawa na problema ang ganito. Tugsok pa. Asa ni kay katugsok ko nakuha ni. Tugsok pa. Oh! Awa na. Samot ka buang. Tugsok pa. Patay, murag di na ni mabuang. Tugsok pa. Amis yan ni. Tugsok Uy, pagamping ka. Oy, sige. Kuha na na. Tugsok pa. Pakog na sa daron, ma na. Tugsok pa. Amis yan na giniron pa. Ita, samot na tayo ni mauli. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal? Tugsok Buang pa. na yung buang. Tugsok pa. Tao na kung asawa in tao. Nasa na ni Ron. Tugsok pa. Ulit tayo. Layas-layas ta ulit ta. Tapulan kitang longag niyang layas-layas pagid ta. Di masilbi ma. Lubira tong kinaon. Pamahaw pa ni udto pa ni hapon. Ay, kagutom naman lang jud. Nakapabaka pang buang diri sa balay sa. Puya po na ay kauban sa balay. Kamera ta to duha sa ako ang habibi kay. Watay. Ako tang in town. Mauli akong asawa. Mauli akong asawa. Be! Be! Mama buang. Mama. Mama, munun ka noon ako noon nga. Guwang ka na ako noon. Kailan ni mo? Mama. Kay Papa naman yan tawag na ko. Mama na ka. Oh, Diyos ko. Ayaw tayo na rin anak Uy, buwang. sige lakilak ya. Ah! May gani ning uli ka. Sus mo. Sus. Mao magyapon ni mong sulod gyapon di nga. Magbaho pa mga atong buang nga pagkita na ko ani. Pasalamat ka. Gigutom ko kay layas-layas ko dito. Nalimot kung di ko kumamlungag. Mo na. Tuga-tuga magaglayas mo uli ram gyapon gagutomon di ay. Unya, nga nawa man ko nimo pangita ah. Uy buang. Di pangita ti ka. Wala lang jud ti ka nakit Di ang dyan kanyang tago. Nagpost-post pa mga ko Facebook. Di ang kanyang tago itong. Prisuhan. Oh, dilo ko. Mao na diha. Nakapatay ko bata di mga tag makaon. Okay, ligo-ligo no. Dahil na mo ba luod kayo murag ka nang iro nga ligid-ligid patay. Tugsok pa. Tugsok. Tugsok mo? Oo, magpatugsok lagi na siya nako lagi. Magpatugsok ka ganyan. Ayaw ka ni day. Ayaw ni pili ka. Bati kirig naong day nga. Gamay pa dyan kig tikoy. Tugsok Wala ka sabot sa mga no iskosok. Kaya nga gagamay niya. Pati ba kakalipayan nimo? Tugsok. Basin anak ni siya si Muhang Pari. Katong pare ni katong nasa sigig inom kay naana po niya. Magsige po siya tawag og ka na. Kuan mo magsige siya tawag mo. Nakjes ko. Ay, tugsok lagi nako lagi. Dili ko ito. Ana na lang si juga gwapo kay tugsukan ka. So man di ay priya gaba. Wapo ko ta. Ay mo pag kuha na inyong ilok ko pa. Kaligo sa dito ka. Di na lagi anak ni. Di na anak ni tugsok lagi. Hoy! Anak na ni Asa tugsok. man ka hoy? Diri kay mataga ka diri.
Ito ka sa ito imong alaga ba? Ito ka sa ito dili imong lagi alaga. na, di kumpiyansa ka na nga. Muram naglabaw pa na sa Kung asa ko kay maligo sa kuwa ko ligo-ligo. Ay, bawa biya mo kinuptan ako. Dali na Sa kuwa may ko. kinaon mo tae. Ako kaon maligo na ko. Asa na ron? Hoy! Pangkaon ko na ko eh. Pagita! Pagdali! Ha? Ay, ayaw na lang pakita. Okay na. Lingkod rin, lingkod. Pagkita ko may mabalakat ato. Ayaw, sus mabalaka! Mangita-ngita ka niya. Nako, di ka mangita. Ha? Di pangita lagi tikang buwan Wa ko lang pakita ka. Umakit o di pangita Tanawa ko. ko na nag-post ka sa Facebook o ka ng mga sa page sa mga buang. Kasi makitan ka o araw Ang saan na mo nung pagkakita na ko nga page sa mga buwang man ha? ang buang mo sa kanlayas mo ka buang magkapataka Di magaglayas. ka mato. Di ka mato. Ato lagi ko kay mabalaka ko ato bahala ka niya. Hoy, ano? Di ka ma... Sus. Naaman yung taong kanya. Naong. Mahagbong ka na og gini naong. Tagsak. Papa. Supak pa lagi niya sa tugsok. Ay, posible sa kay papa to niya si Tugsok. Uy, lahi ara pamanit lang daan layo na kayo. Ay, nako. Naagad ya, day. Na di paghinay kay mapiang ka dali. Kasi paghinay. Ang pusgal na o. Di ka para mamatay. Bomba. Para wala ay problema. Alam na siya. Uy, salbahe kada. Unsa naman taong ka oy? Butaan pa ko saan eh. Ha? Butaan pa ko. Hinay taon paghinay. Yeah. Asa ni kay katugsok ko nakuan eh. Tugsok. Oh. Ano to? Iblaw pa rin ka tayo. Yang na di ka mapatukan niya.